ti tayo kakabsat putik wa. Ti baboy nga puraw ti dara na. Nakakita kayo? Ti baboy nga puraw ti dara na. Dakalo na, dahita si ka. Ay kalamtaman pang lechon niya. Pang lechon. Nanak mo niya po. Baka nang kayo pa'y nakakita ti kwa. Ti baboy nga puraw ti dara na. Ay ipakita ka niya, ay kakabsat ko. Huwag kakapsat! Kunang ngam, ti mantika na katlunggan ita. Dati kong kunak nga. Baboy nga, puraw ti dara na. Isa dumadama na parparchan. Diba rum-rumor, nagiging puraw ti dara na niya. Natuduan na dyan parparte ti baboy yan. Kumuha ka ng tubig na. Almalpas mo niya. Huway-wang latan, tupok-tupok latan. Pat niya. Pagsasang manda si Karay. May isa makikilaw. Naimas dahita. Adobo ka naman nga karne nga lasad. Naluto dahi ti baboy nga puraw ti daranan ni awet palatong kin. Buto-buto ti baboy. Puraw ti daranan nga baboy. Di na ukak ti tinapang nga natangken. Nyakitin no maya mo ti banglunan. Ano adu ti putahe na. Balatong kin ko. Ginaukan ti balatong kin dayto o ti mas naimas ti mangan. Ngalaw, may kahintamangan kayo maninan. Na, Ay, Maria. mangamtay nga kami na inurap ng imas. Kaya, lalukan ti tutang ti baboy. Kaya, kaya ti baboy nga puraw ti, kung nga wala na, puraw ti dara na. Bakal biar nika ipapudaw. Matiket, tikas jayon. Katagali na kakadwak. Naimas ko natin eh. Di ko ti balay. Baboy nga puraw ti dara na. Ay, Makapagnakaw.